karon guys, buhat ko ito para sa akong donut. So actually guys, first time din ako ng pagbuhat ko ito. So experimentuhan ko din sa akong pagbuhat. So ang butang ang duha ka cup nga evap, alas ka evap kung gamit ani guys. So pasensya akong tingaw guys kay napatay subaw-subaw no. Gumikan sa atong panahon nga uwan init. So nagdugang ang itlog sa kabuok niya o asukar. So akong asukar is kanang sakto-sakto lang para nailasa ang atong dough. So ang ibutangan og duha ka ginagmay lang gud. So dim sa juguhin ang ison guys. So man sa asukar ako na isunod ubutang ang yes. So kani yes is makapatubo ni siya sa dough. So actually first time so experiment ako. So bay-bay akong ibutang para mutubo judge char joke. So ibutangan ako harina para makompleto na ni harina duha. So tulo ka cup. So guys na may kilo luto og ikaon na din ako kwarta char. So kung harina is 3 cups, so katong gamay ra gud, and then so atong i-mix atong i-check kung sakto ra ba jud. So mix hantod. Sige hanggang yun siyang mix hantod ma-combine na tanan ingredients. And then so guys experiment ko ni ako ano sakto ba kanya ako ang dough. So unta sakto lang kay para makaon sa din town. So na siya mura na siya glugaw joke. So naghuman butangan ako gamay star margarine. So ang sila na star margarine para na po lasa in town. May part sa baking ang star margarine. So kung butang star margarine duha lang katapos. So na lang guys. Isod man yung binto tao luto. So may mix of balik para makombine sila. Actually guys ang panahon karon uwan-uwan na tanan siya tigaon. So i-mix ito siya i-mix hantod so basa-basa din siya guys na daghan ang iyang ibab. So water nang bamiton sa harina. So guys ako na siyang libalhin og laing sudlanan kaya isud kay ang gamay. So libalhin na dako-dako. So giadan ako og harina para mo sticky siya. So na ako'y back up guys akong kabumangkon. Shout out to Charlene na mas love Charlene mas maayo pa na ako mo bake char mabuhat og mga kakanin or mga pan so ba joke. So na guys massage na jud kayo ang dough para maporma na yun siya no. So while ako nagmix pa in town ko. Ano sa pamanimang man ako mixing joke. So duha na ka bowl ang game guys. Dagan ko yung mga may na lang pud na mo with mga chickpeas. So ano lang siya guys. Massage hindi na siyang dough. So lapit na tamaman guys.
Kapit lang besh. So, karon actually guys, muna siyang nahuman ni nalingaw lang yung massage Joe. Ikaw lang kayo. I-massage lang yun hantod nga mo smooth or ang saba. Mahimo na siyang dough. So, kung back up, so mayo kayo mo massage with matching na siya mo smooth. So hindi nang siguro guys ang massage kaya tingado niya gahi ni kaon so ano lang so circle ako na siyang i-ready kaya ano sila para mutubo pa dyan siya so tabunan siya so mo na siyang ready na siya para kuhan para bisag 15 minutes para mutubok ang dough. So, circle na dyan kista na siya guys. So, mo na siyang sud og bowl. Nga. So, pwede mo pilit sa bowl. So, batang ito gamay harina. So, tabunan. Amo na siyang tabunan guys. Kaya para mutubo ang dough. So, kuwartag. Sa plastic guys. So, plastic. Extra na mga plastic. Kanya, ang itabon. So, among ibuhat ani is so, para matubo dyan siya guys kay daghan pang mga on-ano. So, mo siyang i-rep. So, kanang gibuhat isang usa na ang second usa ka bowl. Kaya lagi daghan in taon yung mga on guys. Usa ka barangay joke. Pero malingaw sila ang mga bata yung nagkinikit kaon sa dough. Doughtnut sorry. So, man siya guys. So, after so, magporma na may circle ana guys. Magporma na may donut. Sorry. Magporma na may donut. So, circle na guys. Marag na jackstone joke. Circle.
So, ini ko na mag-circle, nalingi na siya, i-flat ko na siya guys. So, i-flat, and then, i-flat na amo ng gamitan o para buslot sa tunga. So, nangita sa kuha na o ang pabuslot guys. Flat na siya guys. So, aming gamit para buslot is tabon sa sito no kanang bottle niya, tabunan niya kay. So nag-improvise kami no kay wala may laing gamit. So circle man siya, pwede siya is buslot sa kanang ibuhat sa usa. Circle kay siya guys. Mara siya tinuod nga donut. Guwapa ayo guys, guwapa sa buhat, guwapa pas na buhat. So daga na kay among human so nag-prepare sa kaliro no, batalan mo dagang lantika para palatawon lang ang dough. So sakto lang ang init niya, dapat i-monitor dyan siya guys kay nga no, kung di siya mabantayan is mapagod din siya guys. So extra careful kay no kainit intan sa mantika mapasok ta. So na lang siya kadali guys. Effort lang yun para makakaon. Char. Less pa ang gasto. So yan siya guys. Ito siya paabuton niya mo brown siya. Mo brown. Hinay-hinay lang tano kay sus kasakit sa pisik sa mantika in town malukoy. So 5 hours later. So una ni guys, luto na din siya. Sariling sikap o makakaon na dyan og lami with obi makapuno. Ay joke, di siya obi makapuno, obi lang siya guys, obi. Hindi ka ta? Lami dyan siya guys, promise.